Nasakmit sa Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport ang bagahe nga dunay sulod nga balor 67 milyon nga illegal nga droga. Sa usa ka sulat pahayag sa Bureau of Customs, District Collector Yasmin O. Mapa nga ilang nadiskubrihan ang 9,898 nga gramo sa illegal nga droga nga gisulod sa usa ka bagahe. Nakita sa mga personahe sa Bureau of Customs sa X-ray machine ang mga unod sa bagahe ug didto na sila nagduda. Daling gitawagan sa Bureau of Customs ang mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ug NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group NAIA IADITG ug nakumpirma nga shabu kun illegal nga droga ang sulod sa bagahe. Sumala ni Mapa, gideklara nga ang unod sa bagahe biring sa sakyanan ug gikan kini sa nasod sa Zimbabwe, sa South Africa ug miagi sa Hong Kong. Sakay kini sa Ethiopian Airlines flight number ET644. Miabot kini sa Manila ni adtong Sabado, Disyembre 2. Nadakpan usab sa mga otoridad ang individual nga mo-pick up unta sa bagahe ug ang babayi nga iyang nakaila sa social media. Tungod sa panghitabo, subling nanawagan si Customs Commissioner Bienvenido Rubio sa mga Pilipina nga mag-amping sa online nga relasyon kay sagad gamiton silang tigdawat sa mga illegal nga droga gikan sa gawas sa nasod. Ang duha pasakahan og kaso sa paglapas sa Republic Act RA 9165 kun ang Anti-Illegal Drug Act ug kaso sa paglapas sa 10863 kun Customs Modernization and Tariff Act. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines. Stay safe.